Juan 1:12. Apan si bisan kinsa nga midawat kaniya nga mituo kaniya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung ato nang gidawat si Hesukristo sa atong kasing-kasing, kinahanglan gayud napuy-an nato ang iyang mga tudlo ug dili lang taman sa pagpamati, kay ang giingon sa kasulatan Santiago 2:17, mauusab ang pagtuo kung dili inubanan sa maayong binuhatan, kana nga pagtuo walay kapuslanan. Ang pagsunod sa gitudlo ni Jesus, lisod siya para sa usa ka tawo. Busa sa dihang dawaton nimo si Jesus, mukunsad nimo ang balaang espiritu ug mao kini ang mupasabot nimo sa iyang mga pulong sa Biblia ug mao kini ang mutabang kanimo nga mabag-o ang imong kasing-kasing ug hunahuna sa hinahinay nga pamaagi hangtod mabag-o ka. Kay kung tawo lamang dili jud niya kaya bag-uhon iyang sarili, mao kini ang buhat sa balaang espiritu sa mga tawo nga nituo kang Hesus. Mao kini ang pasabot sa giingon ni Hesus sa kasulatan. Juan 3:5, mitubag si Hesus, sa pagkatinuod, sultihan kanako nga walay tawo nga maapil sa paghari sa Dios, kun dili siya matawo pinaagi sa tubig ug sa espiritu. We need to be born again, born of the Holy Spirit, not just once, but every day.